kirang gatuyok pa. Super me Gubay are in the house again, and for today's vlog magama ko og magama na vlog. For today's vlog muna siya super fam muna siya amo ang galingan dire sa among bukid. Mo produce na siya og kuan dayon as mamas kong likod. Sa GC ibot na akong kamera ko no. Dayon muna siya ang mais super fam muna siya ang mais nga akong galingon karon. So di na nato dugayon ato nang start kay gabi naman amo paning kanon amo pinulutoon ron. Pero ano na pinabukal dito. Sige, continue lang ta super fam. So super fam padayon ta na gining akong kuan. Ani galingan namo nga bato kani siya ang mais siya. Dayon karon di pa na lunuran kay na pa siya sulod. Ato sa siyang tuyokon. Okay. Karon pagting na siya, ato siyang lunuran ng ani. Paningot na ko. So, ikaduha na ning trick na ko super fam kay akong mama di man kabalo sa camera ko kay dili man siya artistic. Akong papa artista man siya. Pero akong mama dito siya dono dapat ta super fam. Sakay. Para tayo panhapon. Ma-shout out po ma. Pa dito eh. Sana manang. I-shout out ka na nakasamira. Muna siya yung trabaho dire. Lopik pa yung gajim. Ano kayo maningot yung kagtaman. Muna siya super pa mo yung alikigon. Para panhapon karon. Taas naman. Naningot na ko kayo. Gawas na yung mga calories. Ay, naiiring galok-sulok-sok. Super fam, dili gyud bahig among balay mo lang. Tapos siya lang gyud ninyo ang kalat. Daghan mong guming relief. Asay. Arang yang age, yang kinaon. Diyan na siya. Yon dono dapot na kay. Pagod na. Huwag ng singot. Ha?
Uy, super farm, berarti ng pasa. Lupit pa ga gym ani, lupit pa ga workout. Tulog na kay mga singot. Sige ra nga tuyok pa. Super migubay na nahuman na ko galing daghan ako og singot nakapapawag higay siya kay bago na siyang nauli siya o trabaho siya gabidyo na ko ganiha medyo kurog-kurog ito okay tayo mong video ganyan pa okay tayo mong video ganyan ha so mo to siya super pamot to siya kinabuhin amo dire kung wala mi kanabi mi katugbong ba kay kuad kayo wala pa mi uga ani ba nga mais pa ani dili pa siya uga dili pa siya kuan ba dili pa siya igalaling sa makina so yun nato lang na pagbuhat kanungot ko og salamat sa paglantaw og thank you super fam God bless.